Tulo ka mga batan-on nga sakay og motorsiklo giharang sa mga personay sa Bureau of Fire Protection human ang labay og pikulo sa tindahan og mga pabuto sa Rotonda Circle sa Cagayan de Oro City. Upat ka mga pikulo nakuha gikan sa mga batan-on. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap, exclusive. Kini ang aktual nga pagharang sa mga personay sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro sa tulo ka mga batan-on nga nagsakay sa ilang motorsiklo sa Rotonda Circle sa Cagayan de Oro City. Pagkataon-taon, usa ka lalaki ang miduol kanila sabay hapak sa tulo ka mga batan-on. Kinsa nagulong? Tupag! Tupag ha? Kumuha mo kabalo sa among punan? Ha? Mo ba? Sumala sa mga tindero og pabuto sa lugar nga makapila na kuno nga nagtuyok-tuyok sa lugar ang tulo ka mga batan-on. Hangtod nga nang labay kini og pabuto nga pikulo at tubangan mismo sa ilang mga tindahan. Nasundan gid nako na ilang itagak pikulo ba. Pag magtagak sa pikulo, nangatawa ra din sila. Amo to akong isundan tay may bugay na ko'y pabutuhan. Di na pud sa akong tungod jud sa akong pabutuhan. Tingin ko, oy, asam to gikan ng pikulo nga wala may baliga pikulo dire. Nakumpis kasab sa Bureau of Fire Protection ang upat ka mga stick sa pabuto nga pikulo gikan sa tulo ka mga batan-on. Gibutyag sab kuno sa mga batan-on nga napalit nila ang pikulo sa Carmen area. Sigon sa BFP nga ang maong matang sa pabuto ginabawal subay sa gabayan sa DILG. Hinaot ang tanong nga kanang mga inana nga pranks ato ginang likayan labi na karon dinhi sa ato ang baligaanan sa atong mga paboto which is very delikado gid sir. No, isa lang ana kakos og dako kayo nga problema sa dili lang sa ato ang area kun dili pud sa kaning mga ligya kay nag-invest sila, ni-comply sila sa tanan nga mga checklist para makapamaligya sila og madaot pod ang ato ang record diri sa Cagayan which is zero casualties biya kita. Wala na mihatag og pamahayag ang tulo ka mga batan-on kinsa gipalakaw ra sab dayon sa mga personahe sa BFP human gikuha ang ilang impormasyon. Panawagan karon sa BFP nga magbaton og disiplina sa kaugalingon ilabi pa sa mga butang nga mamahimong tinubdan sa disgrasya aron nga malikay sa asunto. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.